Hello, mga bata, ani na pod si Teacher Sabina, ang inyong online teacher. Mga bata, atong tun-an ang Araling Panlipunan 2, Quarter 1, Week 2, Ang Akong Komunidad. Andam na ba, mga bata? Tan-awa ang hulagway, mga bata. Kabalo ko naa mo'y idea unsa ang hulagway. Karon, nasayod ako nga nakamao na mo unsa ang komunidad. Ang pulong komunidad, mga bata, atong gitun-an sa niaging semana. Okay, ang komunidad adunay simbahan, adunay eskwelahan, adunay pamilyang gapuyo, adunay leader, unsa pa, daghang mga instruktura dinhi ang komunidad. So karon atong tun-an Akong Komunidad. Mga bata, andam na ba? Sa dili pa kita magsugod, mga bata, adunay atong tubagon. Direksyon. Tubaga ang mga pangutana, isulat ang imong tubag sa imong papel. Number 1, unsa ang imong kompletong pangalan? Isulat, mga bata, kabalo ko kamao na mo magsulat sa inyong kompletong pangalan. Sayon ra kayo ang tubag, mga bata, di ba? Kay kamalo man mo sa inyong pangalan. Ang tubag pananglitan ing-ani, "Ako si Sabina Ampatin." Mao nay tubag. Pero lahi-lahi tag tubag, mga bata, kay lain-lain man tag pangalan. Okay? Tama bang yung tubag? Very good. Tama. Ay na pud kita sa number 2. Unsay pangalan sa lugar nga imong gipuy-an? Tubag, mga bata, or asa ka gapuyo. Mao nay imong itubag, mga bata. Okay, pananglitan, ing-ani ang tubag. Okay, "Nagpuyo ko sa Sudlon, Alicia, Bohol." Ayaw na sunduga, mga bata, pananglitan ra nga tubag. Okay, so naa mo'y ideya. Tama ba yung tubag? Very good. Ana pud kita sa number 3. Kinsa ang leader sa inyong komunidad? Okay? Mga bata, kung may tag leader, kabalo na ko naa mo'y ideya, mao nay pangalan sa kapitan, pangalan sa mayor sa lugar, mao nay pwede natong itubag. So mga bata, ani ako ihatag nga pananglitan nga tubag. Okay? Ang tubag nako, ayaw sunduga, mga bata, ha, pananglitan ra na. Ang among leader sa among komunidad ay si Mayor Juan Cruz. So mao na atong tubag, mga bata. Kay depende na sa inyong leader sa inyong lugar o komunidad. Ari na pud kita sa number 4. Unsa ang sinultihan nga gigamit sa inyong komunidad? Okay, pananglitan nga tubag. Ang among sinultian nga gigamit kay Binisaya. Okay, so kabalo na ko, mga bata, kamao mo nag tubag. Ari na pud kita sa number 5. Unsa ang mga okasyon ang gisaulog sa inyong komunidad? So mga bata, kamao na mo unsaon pagtubag kay sige naman kamo og apil-apil ana nga mga okasyon nga gisaulog kauban sa iyong ginikanan. Pananglitan nga tubag, mga bata, unsa kaha? Okay, pananglitan, fiesta, foundation day, ug uban pa. So nakamao na mo unsang pagtubag, mga bata. Mga bata, ani ay ipakita si teacher na video. Okay, Ang Akong Komunidad. Ang akong komunidad naglangkob og mga pamilya o mga tao. Sila mamahimo nga adunay magkapareho o magkalahi nga buluhaton, kultura ug pagtuo. Mamahimo ang usa ka komunidad adunay eskwelahan, ospital, simbahan ug uban pang instruktura. Okay. Mga bata, ani ay basahon si teacher na istorya, Ang Akong Komunidad. Sinulat ni Elsie Circulado. Ako si Dudong, nagpuyo sa usa ka munisipalidad sa Bohol nga mao ang Dawis, lugar nga Dawis. Ang Dawis nahisakop sa isla sa Panglao ug kini gilibutan og tubig. Tanawang hulagway. Gipanguluhan ni Mayor Marietta T. Sumaylo. Aduna kini populasyon nga 45,663 katao. Kasagaran sa mga lumulupyo niini naggamit og Binisaya nga pinulungan. Ang mga tao niini mahadlokon sa Ginoo. Kanunay moadto sa simbahan kauban ang tibuok pamilya. Sa lungsod sa Dawis, masaksihan nato ang pagsaulog sa Panagat Festival. Tungod kay ang kasagaran nga panginabuhian sa mga tao mao man ang panagat. Gisaulog usab ang kapistahan nila Senyora de la Asuncion panahon sa Agosto. Matud pa sa mga katigulangan nga ang ngalan nga Dawis gikan sa pulong nga dawi o nakuha nga isda. Malipayon gihapon ang mga lumulupyo sa Dawis hangtod niining panahona, bisan sa kalisod ug sa pagpakigbatok sa pandemya. Mga bata, mao to'y komunidad ni Dodong. So mga bata, giganahan ba mo sa atong istorya? Mahitungod ni Dodong, si Dodong taga Dawis, sakop sa isla sa Panglao, Bohol. So si Dodong, ang ilahang okasyon, ang unsaman, Panagat Festival. Ang ilang panginabuhian sa ilahang komunidad, panagat pod. So mga bata, meaning sa kada komunidad sa usa ka tawo lain-lain og panginabuhian. So nakasabot ba mo, mga bata? Very good. So mga bata, andam na ba kamo sa mga pangutana? Okay, number 1. Unsa ang gihisgutan nga lugar? A, B, C. A. Dagat. B. Dawis. Letter C. Tagbilaran. Number 2. Pila ang nagpuyo niini nga lugar? A. 500. B. 45,663. Letter C. 40,336. Ari na pud kita, mga bata, sa number 3. Unsa ang ilang pinulungan? A. Binisaya. B. Cebuano. C. Hinilunggo. Okay, so unsa na itubag sa number 3? Atong pilion, mga bata. Ari na pud kita, mga bata, sa number 4. Unsa ang gisaulog sa maong lugar sa buwan nga Agosto? Letter A, Fiesta. B, Adlaw Natawhan. Letter C, Sandugo. Sunod ang pinakaulahi, number 5, kinsa man ang ilang leader? A. Mayor Babayap. B. Mayor Puriza Chato. C. Mayor Marietta T. Sumaylo. Naminaw ka mog tarong, iyong gisabot aron daghan mong mas nakat-unan unsa ang ato ang buot ipasabot sa komunidad. Base, mga bata, sa ato ang nadunggan nga istorya kay Dodong, okay, ang iyahang komunidad ay Dawis, ngalan sa komunidad, ang ilang pinulungan, Binisaya, and then ang kanilahang leader, kinsa man? Si leader Mayor Sumaylo. And then ang sunod na makita sa graphic organizer ay ang relihiyon na Katoliko. So pinaagi sa graphic organizer, mga bata, dali kaayong sabton ang mga bahin sa komunidad. So dali, di ba? So daghang salamat, mga bata, sa inyong pagtan-aw sa video. Kabalo ko daghan mo nakat-unan bahin sa atong komunidad or inyong komunidad o ka mga kabahin sa komunidad. Thanks for watching. Bye!